Ang imong panalangin karon mo sisig, mo presence Lord, mo surrounds Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overtake nato sa tanan ng mga tao. Kaniya karon din. Bole sila magpayon, bole sila kawason, bole sila madaogon, bole sila kabalon ang imong kahog. Balon ang imong panalangin. Ang tanan niya karon din. Maka-enjoy sa panalangin. Shower of blessing. My lungs with the wind of your spirit, breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns, when evening fades, I need your grace. Let every breath Tahuran na itong pulong sa Ginoo, manindog teksoan, ablihon na ito ang pulong sa Dios, di makita sa Hebrewanon, Kapitulo 4, versikulo 16. Hebrewanon, Kapitulo 4, versikulo 16. Busa dili kita manuko sa pagduol sa trono sa Dios, din anaa ang grasya, dinha madawat nato ang kaluoy o ang grasya nga atong gikinahanglan. Magampo ta. Ama namo malangit nun, salamat kayo kining orasa, salamat ini nga kabuntagon, salamat Ginoong Dios nga imo nasabing tudloan karon nga manalikod sa imong pulong. Salamat kayo Ginoong Dios nga ikaw manudlo ug mag-apply ka sa tanang panudanan karon. Ang tanang Ginoong Dios nga niya ini ikaduha ka simba, ikaduha ka service namo ini nga kaudtuon. Ginoo makadawat sila sa pabor, makadawat sila sa imong panalangin. Bisan pa Lord sa matag usa nga gikan sa layong nga dapit, gikan sa kalilain ng mga barangay, ikaw Ginoong Dios maghahatag kanilang kusog ug kadasi Ginoong Dios padayon, paglahutay, pagpangalagad diha kanimo. Dili mo uli ang imong mga katawhan nga murag gyapon ang kinabuhi ko. Dili mo uli gawasnon, uli nga malipayon, uli nga madaogon. Muuli nga mabalon gayon ang imong langit nun nga mga panalangin. Amahan ka langit nun, kinigtaran akong itugyan nimo. Dihogi kining ubos nimong alagad. Tuloy ko Ginoo. Nga dili ko manultis kung kagalingon, kung dili gikan Dios sa mandol sa imong malang Espiritu Santo. Akong itugyan nimo, amahan ka langit nun ang tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Hindi nga kabuntagon mga kaigsunan, lingkod ta. Ingon din ang title mga kaigsunan, Grace and Mercy. Grace and Mercy. Sayon, simple kayo ng mensahe tungod kay nagsulti siya about sa grasya o kaluoy sa Dios. No? Ang grasya o kaluoy sa Dios, mora ni ang hinungdan nganong dili ta manuko. Ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan nga atong ginapamalandungan karon, ingon din nga busa dili kita manuko sa pagduol ngadto sa trono sa Dios diin ang grasya dinha madawat nato ang kaluoy o ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa ato pa dili manuko, dili bot pasabot para kaigsunan, dili ta magduha-duha. Okay? Dili ta magduha-duha sa pagduol ngadto sa Ginoo. Okay. Kinsay nakit-an ninyong tao nga generous person we know? Who is the most generous person we know? Kinsay tao nga imong nahibaw-an or nakit-an nga pinakamanggitagon unsay gibuhat niya sa imong kinabuhi? Kinsay tao nga inyong nadunggan o nakit-an nga generous kay? Tana ko ni kinsa? Si Jesus. Amen. Si Jesus. Nga naman, why nganong generous o nga word nga ato masulti niya? Tungod kay sa diha nga kitang tanan makasasala, ginabayran ta ni Jesus. Gilukatan ni Jesus, gipakamatyan ta ni Jesus, iyang gihatag ang iyang buktong anak ngadto sa mga katawhan aron ikaw ug ako maluwas. Mo na hinungdan ug mo na rason nganong gitundloan tas Ginoo, gitambagan tas Ginoo nga ingon sa dinhi, busa dili kita magpanuko. Sa ato pa, word nga pagpanuko, dili ta magduha-duha. No? Dili magduha-duha ang tao sa pagduol sa trono sa Dios. Amen ba? Ikaw mga kaigsunan, panakay mga panginahanglan nun, doon na kay gustong mahitabo, magduha-duha pa ba kang tawag sa Ginoo? Panakay problema, magduha-duha pa ba kang tawag sa Ginoo? Ako mga
ang atong kinabuhi mga kaigsunan, mubati yun ni og kakapoy. Tinuod dili. Noon, mubati ta kakapoy, pero ang akong huna-huna, mubati man ta kakapoy pero maputol. Ngano man kay nakabalo ko nga basta challenge gani sa kinabuhi, dunay grasya, dunay kaluoy ang Dios. Paabot niya diyan. Kana, nanay tao nga akong naistorya ron. Ha? No, ganina pag-ingon ako, kumusta? Kakay mo tumag, mauswagon! Pagwali na abot sa grace and mercy, tulog ng tanan. Wala na sa tayo na yun. Okay, gusto na ako na mabasahan ninyo akong ipaabutan din, hey. Para kitang tanan, mututong dito. Unsa kitambag sa Dios, nga dili ta magpanuko sa pagdool ngadto sa trono sa Dios. Mao ni rason nganong mosimba ta, nganong muduol ta ngadto sa Ginoo. Kaya ang pagsimba usa na siya sa pagdool ngadto sa trono sa Dios. Dili ta magduha-duha. Ikaw pag naay problema, ikaw pag naay sakit, dahil na kay panginahanglan, manuko pa ba kaduol ngadto sa Ginoo? Dili. Amen ba? Dili ta manuko. Diretso gyud ka oy. Direkto na po. Ginoo tabagi ko. Luwas ako Ginoo. Buhi ako Ginoo. Gusto ko mangalagad nimo. Pagbuhi nimo, pagpangalagad na sa Ginoo, pila ka semana, pila ka bulan, nawala na po. Malimot na po sa saan. Buhi ako Ginoo. Gusto pa ko Ginoo paggamit nimo. Pagbuhi, pagkabuhi na, pagmamay ng lawas, nalimot na. Dili na po musimba. Dili na po musimba. Nanuman, kay nalimot, kay manupo na po usahay. Maulaw na po usahay. Dandaw mga kaigsunan, kinantanan sa iyo, kasala. Testingan man natin kinabuhi para mahimot ang lingkod. Walay mga pagsulay, walay testing sa kinabuhi nga dili na ito kayang nagpon. Ganina, akong giusap akong wali. Ganina, na ako'y wali, ganina. Gusto na ko nga, mausap na po karon kay na may mga tao nakadungog na gud. Pag-unang nila sila, ay, paano pa rin sunod na? Giusap na po. Giusap na po. Kaya may mga tao sa'yo kayo, mani din eh. Dumog na nila ng walihan, gusto. Di na may muminaw, tulong-tulong na nila. Akong giusap, grace and mercy. Paliw ko. Grace and mercy. Grasya o kaluoy. Isa nakita niyo yung tao na generous kay ka tao, si Jesus Christ. Okay? Si Jesus Christ. Ingon ng Mateo, ingon siya, blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Ang tao po nung maluluyon, ang tao po nung merciful, siya makakita sa kaluoy sa Diyos. Doon ay tulong ka mga butang, mga kaiganaan, mga kaigsunan. Doon ay tulong ka mga butang na akong i-share ka ninyo karon. Hindi nga kabutagon. Pero tulong ni, pero daghan kayo ni. Una mga kaigsunan, why are God's grace and mercy important to us? Ngano po no, nga importante kining grasya o kaluoy sa Dios, gikinahanglan na importante sa itong kinabuhi. Ngano? Tungod kay mauni ang gikinahanglan sa matag usa nato kaginabuhi. Kinahanglan ta sa grasya sa Dios, sa kaluoy sa Dios. Ang Pulong sa Ginoo, 2 Korinto 9:8. Kinsay na ko unang basa, palihog o gaple. Palihog o basa. Ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya, nganha kaninyo aron kahatagan o katagbawan at tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo nga madagayawon alang sa tanang maayong buhat. Okay, number 1, grace means God blesses us even when we do not deserve it. Unsa kuno? Ang grasya o kahulugan sa grasya nga iya kang panalanginan, bisan dili ka ngayon nga panalanginan. Mao ni rason o mao ni hinungdan nga ang grace, ang kahulugan sa grasya nga panalanginan ka sa Dios bisan dili ka takos. Ana diay. No? Panalanginan ka sa Dios bisan dili ka takos. Mao ni kahulugan sa grace mga kahigalaan. Okay? Balikon na po. Ang kahulugan sa grasya nga ikaw panalanginan sa Dios bisan dili ka takos. Unsa may trabaho sa grasya? Ang trabaho sa grasya or grace mga kaigsunan, ingon sa dinhi, He generously provides everything that we need. Okay, ang kahulugan mga kaigsunan, ngano nga naay grasya. Tungod kay gusto sa Ginoo, He generously provide everything. Tanan nimo nga needs, tanan nimo nga panginahanglanon, iyang i-provide. Bisan sa ato nga pagproteher sa atong kinabuhi, bisan sa COVID-19, bisan pa sa imong sala, iya kang pasayloon. Usahay sa itong kinabuhi kay tao mong limitado. Ang tao dali masukok, ang tao masipiyat niya, pagkasala ang tao po di po pasaylo. Pero ang atong Diyos, grabe ang iyang grasya. Bisan pag masipiyat ka, bisan pag masayog ka, 100% iyak ang tabangan. Ingon sa din ingon ang Pulong sa Ginoo, palihog og basa. Sa 2 Korinto, kapitulo 9, versikulo 8, palihog og basa. Ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nga naha kaninyo aron kahatagan og
katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo nga malagayaon alang sa tanang mayong buhat. Okay, mo ni rason, mo ni hinungdan. Nganong dunay grace and mercy nga gihimos Ginoo sa atong kinabuhi? Tungod kay ang Dios mga kaigsunan makahimo pagbubo. Amen ba? Ito ba ka? Nga ang Dios makahimos pagbubo. Usahay lang magunata. Magunata panakay panginahanglan maguna-una nga asa ka kung ibayad ani. Asa ka kung dapit panginahanglan ani. Asa kung dapit ani mo gasto ani. Asa kung dapit ang buha ani. Nga wala ko dagan kay kwartos bangko. Wala man ko gideposito dito. Wala man ko dagan kay mga kabtangan. Pero hinumdumi ang atong Dios makahimo sa pagbubo sa tanang grasya nga nakanimo para paghalad ang Dios. Usahay kay limitado atong mundo. Limitado kayo ta. Magunahon na gani. Ako gani usahay, no? Magunahon na ako. Usa kay bayad ni mga estudyante nako. Eskwela si Nurit, 18,000. Eskwela po si Bigger, 8,000. Gawa si MJ o MKC. Pwede rin na silang utangon. Mayroon kayo ng ilaha. Karang yung ilaha. Pero dito ko ng akong Diyos makabubo sa iyong panalangin. Ganito ang kaskino. Dahil pagtanaw na yun, dahil magunahon na. Magpalit ka rin si Pastor o bagong sinina, magpalit ka rin si Pastor o bagong kanang pulo, long sleeve, kasulit, sapatos. Ayaw magunahon na nga. Kana ako yun ang halan. Nga naman, na ay Diyos na to, makahimo sa pagbubo. Amin ba? Di ba? Oh, dili ko ka pwede mag-limit. Hindi ko ka pwede mag-limit. Ito's Ginoo. Ang atong Diyos makahimo sa pag-provide. Ngano'y mo ni rason sa grasya sa Diyos. Ayun siya, He generously provide everything we need. Makahimo siya sa pagbubo niya nimo. Bisa kung sa imong panginahanglan. Ano siya? Ako nagunang-una na po. Balik ko kung sanina. Nandito sige tag-live, sige live. I-review na ko itong mga sinina nga kung sa isuot, anang naglawa, anang merkulisa. Yan kaya kung sanina, kay pulo na kamo. Pulo na kamo. Mabalik-balik na. Dapat mahimo pong dusi di ay. Palit ko po sunod at lang siguro. Luwag-luwag, palit ko po. Duha. Mahalin itong mga baboy. Magkaya, yung baligya. So, mamaligya kag, mamaligya kong balatong, mga balatong po nahurot na. Sila na po halin. Jess. Thank you kapag sinina. Kayong-kay po, palit kong kayong-kay. Karon, ibaligyan na po online. Hindi na po di mo mapalit at ito. Hindi na po kagato ko kita. Ibaligyan na po online. Yung kayong-kay online. Huwag po kay Facebook. Hindi po kakapalit. Bito ko mga kaigsunan. Nganong panalaginan kas Ginoo. Ikaduha, He blesses us with more than we need. So we can blessing to others. Nganong ipanalaginan kas Ginoo aron mahimo kang panalangin ngadto sa uban. Muna rason sa grasya. Muna rason nganong ipanalaginan ka sa Dios tungod kay gusto sa Ginoo nga makitaan o mahimo kang panalangin sa Ginoo. Balik ko na to. Ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nga nata ninyo aron makahatag, mahatagan o katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan o makahatag kamo nga managayaon alang sa tanan maayong buhay. So, maray rason, maray mga hinungdan, grace and mercy. He blesses us more than we need, so you can be a blessing to others. Maray rason, maray mga hinungdan sa atong kinabuhi about the grace. Grace means, ipagpanalanginan ka, tagaan ka daghang kwartas Ginoo, para mahimo kang galamiton para sa pagtabang sa bulaton sa Dios. Maray rason. Ikaduha, mercy. Dami anak di ay ngalan, grace or mercy. Anak po ni Giging, si ngalan na si Kaina. Sa meaning nga si Kaina, glory. Si Kaina, glory. Mga buutan daw ng mga ngalana, mga buutan. Salamat ko sa Ginoo. Mercy. A mercy mga kaigsunan, ingon sa dinig. Mercy means God does not punish us even we deserve it. Kanina, do not deserve it. Diba? Dili ta ngayon ta. Pero ang Diyos, ang mercy mga kaigsunan, wala siya mo panis, dili kaniya panisan, dili kaniya sa may panis. Dili siya panis. Sinutan. Okay. Dili taniya sinutan, bisan ang ayan untatan sinutan. Maunay kahulugan sa mercy. Bisan makasasala unta ka, iya kang gipakaway sala. Amen. Sa ato pa, kisa may makasulti din yung mga kaigsoon, kisa may makasulti din nga, wak, dyan ko'y sala, ikas ko pagkabata ang karon. Isang kamote. Ako ha? Magunahon ta nga, masipya, yun din tao. Sipya, patol pa nila, karabaw, masipya, tagatura, karabaw, hindi utok. Ayaw ibasi ang imong kaugaling mo na ng karabaw. Ayaw ibasi ang imong kaugaling mo na ng karabaw. Kaya ka ng karabaw mo kaon, nagsangkot, ikaw di. Diba? Usahay mo kay i-justify nimo yung ginawin. Sipya mo ganin ng tao, magsipya ng karabaw, magpatiil. Basi di mo kaugaling mo karabaw. Amen ba mga isang? Muna kasagaran mo na sa tao, nga masipya mo ganin tao.
special ta. Ayaw i-justify ang kagalingon na masipyat ang karabaw, masipyat ang tao. No, dili. Ang sayo pigsoon, dili na pwede nimong i-repeat. Usap-usapon. Pagpangayon nimong pasaylo nga tos Ginoo karon, ingon ang James, ingon ang 1 John 1:9, isugid ninyo masala. Pag sugid nimo nga tos Ginoo, ayaw nagbalik. Ayaw nagbalik. Kaya ang sala sa tao pag sumusumat sa dili, common kayo ni nagigaba na nagikan kaniadto ang sala na panunod. Mao ni rason mo ni hinungdan nga ang Dios nagpakamatay sa cross aron mabayaran ka. Amen. Mo ni kahulugan sa Dios. Dili ngalan, kung dili kahulugan sa Dios. Usa ka kaluoy sa Dios sa tao nga bisan siya nakasala, iyang ipakamatay. Amen. Kining cellphone good ni kung gamito na tugod. Amen ba? Amen. Gamitan ni Glenn. Ayaw ni gamitan TikTok. Ayaw ni gamitan TikTok. Maot kay tanaw. Gamito na to ning Facebook. Gamito na to ang cellphone sa good nga pangagi. Pero gamito ni mo ni dautan, haymo mo ni dautan. Usa ni sa mga butang atong bantayan ang atong kinabuhi ani kalibutan ng reason ang masipyata. Ngano man, kay niya ka nagpuyo sa tawhanan ng kinita. Pero hinom-dumin yung kanunay ng Dios na sa grasya. O na sa mercy. Maluoy siya dito. Kabalo yung kang mudangog, mudaol nga ito sa Ginoo. Pasipyat kini ayaw uspa. Ayaw nagbalik. Pasipyat ka sa ayaw, nagbalik-balik ka. Usa ka sayo pra. Ayaw na ginumdumi. Kaya ang Dios mga kaisunan, sa dihanan, musurrender ka ito sa Ginoo. Tanan mong sayo, tanan mong sala, i-rest na lang ito sa Ginoo. Wala na, nila na niya naman. Ang winom na manaka na lang, imong magtiayo na lang. Ining tulog. Kaya, mo na lang yung sikip, mahinom to. Magdulog mo. At ikaw, ngayon po itong, ay, nagiging dumi na. Kita ka, ninipot niya. Ang oras, cute nun. Puyo ba? Awa na, dugog ng ilong. Ito, kita naman kung magsibalik-balik. Kita na. Lain yung para na yung buwak na, no? Para kay dandaan na ito. Para kay daan niya. Buwak na yun. Klaro na kayo ba o? Tinigana na ba? Maklaro na manuslok na dito. Ilalo. Salamat kasi Ginoo ang bitaw na. Itong kinabuhi na align ba? Na-align sa ito. Kita rin masibalik-balik. Masaypiat ang usa. Balik-balikon. Ngayon pasaylo. Hindi naman ito. Sa atong kinabuhi, ang Dios upasaylo. Ikaw siya din eh. Ang kahulugan sa mercy, nga bisan pa, ang ayan o tatapanisan, wala kaniya panisin. Una, He is always ready and willing. Always ready and willing to forgive our sins. Naman ka? Kalamitan. Willing, ready, always forgive. Sa ato pa, bisan sa atong kinabuhi nga masanay pon, ang Diyos na invite kanunay. Ikaw sabi, He is always ready and willing to forgive our sins. Ikaw mga kaigsunan, makapasaylo ba ka atong mga tao na kasalan mo? Mutahan ako ang inapitan rin. Kamu rin nga ro. Makapasaylo ba ka sa tao na nakasalan mo? Dili dayon. Pero ang Diyos, willing, ready siya. Pag mangayo kang pasaylo nga ito sa Ginoo, ana tayong tumura, pasayloon ka sa Diyos. Amen. Ayaw na balik ka lagi. Ang atong Ginoo, mga dili pa rin sa tao. Kaduwa na ka, duha, tulo, na dayon. Pero ang atong Diyos, bisa pa kapila pa ka masipyat, kapila pa ka makasala, kanunay siya mo pasaylo nimo. Amen ba? Amen. Ay pwede na din, Pastor, kung sige balik-balik. Pasaylo mo na Ginoo. Ayaw lagi balik-balik ka. Oo, ayaw balik-balik ka. Nganong ako nang gisulti tungod kay mauni ang grasya nga gipakita sa Ginoo diha nimo. May gusto sa Dios nga magamit ta. Kay magsige kag tago, magsige na kaghunahuna sa imong sala, adili na wala ni magamit. Wala ni magamit. Willing. Ang buhaton na to, confess. I-confess na to ngadto sa Ginoo. Ikaduha, ang iyang isa, His mercies never end. Ang iyang kaluoy sa never end. Walay ending, walay limit, walay kinutuban, unconditional. Amen. He always ready and willing to forgive our sins. Dayon, ikaduha, His mercies never end. Sa to? Sa tayo sabi? Di makabsan. Wag yung limit. Unconditional, walay limit nga kaluoy ang mahimo sa Dios. Ikatulo, ngayong buhaton sa mercy, they are new every morning. Kada adlaw, kada buntag, ang gugma o ang kaluoy sa Ginoo, permanenteng presko. Permanenteng presko. Iyatang gi-redeem, iyatang gi-restore ang atong kinabuhi. Tungod sa iyang, they are new every morning nga gugma sa Ginoo, mercy sa Ginoo. Iyatang gi-restore, iyatang gi-redeem, iyatang gilukat mga kahigaraan. So, muna rason, muna
tinguha ang kaigsuonan. Nganong importante ang grasya o ang kaluoy sa Dios sa atong kinabuhi. Ikatulo, apit ako mga mga kaigsuonan. Ikatulo, God's grace save us. Ang grasya sa Dios, mura yun nagluwas na to. Mingon ka, tungod aming reliyon na, tungod aming simbahan na, naluwas ko. No! Dili! Grasya sa Dios. Dili ka makasulti ka Diyos Ginoo. Dili ka makasulti sa mga galingon nga. Aray mo simba. Nabito yung simbahan kita namin. Aray mo, kisakto din yung reliyon. Amo sa reliyon yun, kisakto, magtinda ka. Dili. Di ka makapasigar po sa imong reliyon o religion. Ikaw ng Pulong sa Ginoo, Episo Kapitulo 2, verse 8, palayo ko basa. God's grace saves us. Wala siya. Ang nakapaluwas na ito tungkol lamang sa grasya sa Dios. Episo 2, 8, o 9. Kaya pinaagi sa pagtuo na luwas ka mo sa grasya sa Diyos. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Diyos. Busa walay makapasigarbo ni inyong kahit dili man kini bunga sa inyong mga panikamo. Okay, salamat kay Ginoo. Salamat kay Ginoo sa mga tao nga nagtugtog. Salamat kay Ginoo. Grabe sa buknoy ka. Pasensyoso kayo. Sa photo na bigyan na niya, Pastor Mulugo. Wala siya. Lamin na dali. Sandahan na lang ba? Di kisa sa photo na ko kay Pastor man. Kukabalong chords. Kukabalong chords. Grabe ang interpretasyon ng mga kinabuhi kininaagi Ginoo. Taas kay kag pang pailo ba? No? Yung tao itong naging Ginoo, taas kay pailo. Pero kini mo lang Ginoo bitaw, Jaena, nirisi po na ning nana. Di ba? Ina na dito. Pagkamatay ng mga tao magkasasalim, tagam, nirisi. Ano dito no? Pero dili ang ngayon na musulti ta ana. Pero kita po sa sitwasyon sa ilang kinabuhi, pwede po tayo tagam. Di ba? Natulong Domingo, grabe kayo. Salamat kami sa Ginoo, ipanalipdan sa Ginoo. O kami magkitis mga pulis. Sakay nyo sa kamumunong, sa putong mataro, nanakay ng putong mga bata. Pwede naghana, mga senior citizen, nanakay. Kana laging urugita, kinugay na po silang mga kanto. So, di kayo ato ng urugita pa karon. Ato ko ng urugita, sulay. Ato ko urugita, pangatang nila, ayaw pag-special. Na po, Pastor Joe. Makasakay mo kung kanihan, di ka mag-special. Inon ka, bisa pa ko isulod. Bisa pa pili 21 bilo. Sulay, pangatang din ang rural o multicab. Ayaw pag-special, ayaw na gamitan ninyong gihikap na special karon. Sakay niya, para ka. Bisa pa ko isulod, bisa pa pinikap. Bisa pa kamigo ni mo. Kaya kamigo ni mo. Ang special, ino. Naon nyo ka. Hindi pula sa itong katipa, manakpan man. Mga bata na rin, kaya kinakop niya sa gawas sa bahan. Basta si MJ, tago-tago niya sila nung sa labisa. Isunod sila nung sa labisa. Gulis, grabe, kininga lagi pa. Dia kinakop diri pa. Sulod ko sila nung labisa. Ang mga pulis na tanaw, hindi po na musulod sila diri. Kaya na may kit. Natatawa ko ng pulis niya, anak ko ng pulis. Namin sila diri sulod. Galaway ko ba siya, Christmas. Pero di po, padakon yun. Simbahan na rin. Bahan na rin. Pero ba't ako'y pasabot mga kaigsunan? Ayaw pag-abusahan. Ayaw pag-abusahan kung sa'y Ginoong Kristohanan. Kristohanan me. Wala ni. Listo lang mo. Nalimot. Kini bitong mas Christmas. No? Dili pagod na doon. Ako di ay. Pagawas ako sa sakyanan dito sa kampo. Wala ko ka-Christmas. Dali-dali kong balik. Uy! Pulis! May pinaghanap. Mura bitaw ka, kaya bitaw mo gawas kang ika sa mo sakyanan, mo gawas kasi mo ang mura kang gawas pa nga nahukas. Huwag kay mura kang kriminal. Huwag kay pismas, mura kang kriminal. Mura naghubo na katang mura kang maratong-ratong. Huwag kay pismas ay mag-nay pulis. Mauna ko itong naingagi din ha, na siguro ito yung pulis. Ayang sayang mo, yung itabon siya naong. Siguro ito'y pulis. Basin mo siguro na hinando siya nga pagwalis. Yung muna Tagalog man. Nagwalis siya. Ay, naman din si Pastor. Naman ko gatubang. Yang saya, yang itabon siya naong. Init mo ito. Yang ipando mo ito, yang saya. Kaon sa pangitaro. Sayang lagi. Ayaw pag mo ikaw ng kumpiyansa o dahil pulis. Ayaw magdampa sila. Hinong ka po sila. Dakpon ka.
Skandal ang imong gibuhat. Skandal ang imong gibuhat. Ayaw mong kumpiyansanan. Pagsuot yung mong Christmas, ayaw ng saya. Ay, naisaya. Kita nito mag-pulis pag wakit. Karang pulis, pati nang himutan ninyo. Pati nang himutan. Kini po pulis, ulok-ulokon. No, ulok-ulokon ta. Ulok-ulokon ta. Pag watay Christmas, watay Christian, ulok-ulokon. Dirong na, huwag yung pulis mo agi. Kaya kumplito ito kag-registro. Naka-seatbelt ko. Huwag yung pulis. Pag huwag yung seatbelt, usapa. No? Mainom-duman nun niya na ninyo pag naanan mo sa inyong balay. Mainom-dum na mo tayo. Okay. Ang trabaho sa Ginoo, God's grace save us. Isa, help us to overcome weakness. Una, tabang siya pag-overcome sa tanang mga weakness. Natin mga weakness. Pero ang grace, ang God's grace, makatabang siya to overcome weakness. Yan natin mga weakness. Kamu na lang hingalan na ng weakness. Kaya daghan ang uban. Ang uban, daghan kay mga weakness. No? Ay mga weakness. Ikaw siya din and allow us to experience victory over sin. Iyang tugutan daw, nga mahimo kang madaugon, maka-experience siya kang kadaugan, batok sa sana. Kaduhan na siya. About sa grace, God's grace save us. Ikatulo, grace also develop in us the fruit of the Spirit. No? Ikaw pa. Grace also develop. Pag-develop siya, ang grace kuno sa Ginoo mga kaigsuonan, pag-develop. Unsa may develop? Kana ba mahimo kang mature or ma-develop ang imong relasyon ngadto sa Ginoo? Ma-develop ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Ano simba ka? Mao nang bisan pag naay mga pagsulay, bisan pag dunay kawalan-on, dunay kalisod, dunay ubig, simba gyud ang tao. Nga naman na-develop na ang iyang relasyon. No? Dili na kabalubang mo, dili na kabalong mo sa tawagan ka na bang manglukod. Nga naman, ay na-develop na. May gospel sa Ginoo, dapat na. Kabalo na siya mo adjust yung kaugalingon, nga naman, na-develop na ang iyang relasyon. Okay, mo na kahulugan sa God's grace, mga kaigsuonan. No, una nga, ang pag-develop igsoon sa fruit of the Spirit, nga mauni ang mahitabo sa inyong kinabuhi, kinang gitawag og love, doon na kay gugma. Kung sa maning gugma mga kaigsuonan, doon na kay gugma ngadto sa buluhaton sa Dios, sa ministeryos Ginoo. Doon na kay gugma ngadto sa mga kalag, doon na kay kahinawa ba? Mahigugma na katong mga silingan, ang mga silingan nga wala pa makanuol stilan sa Ginoo, imo silang higugma, imo silang sultihan sa pulong sa Dios. Pwede naman kaigsuonan kining gugma sa Ginoo na lapat kayo, dako kayo. Kining atong live na program mga kaigsuonan, doon na 2,000 kapin na mga tao naglantaw na ito. Wala pa tayo gugma sa Ginoo, di ko matong burkita ba yun? Isa may mga itong burkita ko na wato pa dito, muray mong tuyo, gasolina ka. Muray mong tuyo dito, pero tumag kinaigong mas Ginoo, pagkabuti mo dito na yung mga tao, magsigig binastos. Labi akong live, atong yung Merkules, grabe. Isto, kaligod-libod ito. Badlo mo tatong mga tao. Ako pong sangalan na rin, ano bang, microphone, bisag to sa layo. Chismosa po kayo itong akong microphone. Iyan yung adapon itong mga tingog, itong mga tao ng tuwa sa layo. Hay! Ampel yun. Paminawa mo ng live na ako, diba? Naidagang kayo nag-iyaw-iyaw. Istorya. Ito bumiyagi. Yung mana ng abit. Sulti mo sa mga pastor. Baling buulan magkaayawan dito. Pindi ba yung klaruha? Ang layo na ng tingog, mo iklaro kayo musulong dito. Bisang musulong mo pa, halos din ako mo ginawa, kaya hindi ko makasulong pa. Hindi ginawa na ko. Wala pa itong bingong. Pero tuwag yun dapat sa Ginoo, no? Nanay anak sige. Dapat sa Ginoo. Dapat sa Ginoo na. Nanay mo alarm nila ba? Nanay mamukaw, nanay masugo. Nanay masugo ba nga? Inasik. Mama nga. Sorry. Nanay mo ba? Nanay tayo ba? Ay nanay sa una doon. Nanay sa una. Nanay sa una doon. Pero develop ha? Develop. Kung sa iyong unang developon, ang atong gugma. Kabalo na ka mo invite kato sa mga silingan. Kabalo na ka mo hata kato sa mga silingan. Kabalo na ka mo share sa pulong sa Ginoo. Naman, kinana na gugma. Doon na kay joy. Malipay na ka mo trabaho para sa Ginoo. Malipay na ka mo simba. Na naman, nag-develop tungkol sa grace sa Dios. Amen. Salamat sa Ginoo. Doon na kay kalipay ang mo simbisyo. Muhatag sa imong kaugalingon. Muhatag sa imong pahina. Mutabang ka
pag-atos pahina, nga naman, doon na kay kalipay, na-develop, doon ay peace, doon ay patience, kindness, godness, faithfulness, gentleness, self-control. Doon na self-control. Ma-develop ng self-control. Bisag, maayon ka ni mo ni buhaton, pero tungkol kay na may self-control. Or, imo na naandan na buhaton, na may self-control, dili na ni mo buhaton. Okay? So, maunay usar sa mga butang, mga kaigsunan, nga gisulti sa Isaiah, o Episode 2, ingon si Dini. Palayo ko balik ito. Ingon Dini, Episode 2, 8-9, ingon si Dini, tayo pinatis pagtuon na luwas ka mo, tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigan mo nini sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Sa ato pa, wag di makapagambog nga. Tungod niya, tungod na ko, naluwas siya. Tungod na ko, dili pa ako, dili panalanginan ito ka naman. Ano ito? Dili ka manghambog, ano yun? Dili tatay manghambog. Trabaho na sa Diyos. Nga naluwas yung tawhana, dili tungod nimo, kung dili tungod sa grasya sa Diyos. Ang Ginoo mga panalangin, manghinaot ko mga kaigsunan, na doon ay daghang mga butang, nga makatunan na to, o padayon nga manudlo ang trabaho sa Balang Espiritu Santo, manudlo diha sa imong kinabuhi. Manindog ta igsoon. Manindog ta, ang hinaot ko igsoon, nga kining tulo ka mga butang, nga kahulugan sa grace, kahulugan sa mercy, God's grace save us. No, ang pag-save sa Dios sa atong kinabuhi mga kaigsunan, pag-develop na sa atong relasyon. Pag-develop niya sa atong gugma, pag-develop niya sa atong kalipay. Ma-develop ang atong fruit of the Spirit mga kaigalaan. So nini nga kabuntagon, hallelujah. Gusto ba ka nga doon ay nindot nga mga butang na buhaton sa Ginoo para nimo? Higala igsuon, ayaw pagduha-duha pagduol nga to sa Ginoo. Ingon na Bible, ingon na Purok sa Ginoo, ayaw ka mo panuko pagduol diha sa trono sa grasya sa Dios. Ang grasya sa Ginoo mga kaigsunan bukas, nining oras. Apple. Gusto ka mahimo malipayon? Ayaw nagbalik sa salang ay mong nabuhat. Damog sa Ginoo pagpatabang ato sa Ginoo kay Dios mo tabang ninyo. Invite ka siya. Ingnan Ginoo, tabangin ko. Tabangin ko Ginoo nga mahimo kong lingkon, mahimo kong malipayon na trabaho para sa Ginoo. Sarang ka na po igsoon. Ang atong kinabuhi ng kalibutan na ipanalanginan ka para mahimo kang panalangin ito sa mga. Gani mga tao gani nga nagkinahanglan sa imong tabang tabangi. Nakitaan gani nimo ang imong pastor na angay tabangan. Ang ministeryo nga gihatag sa Ginoo dinhi dili ra kay si pastor. Kung dili kitang tanan nga niya karon dinhi, accountable ta niini nga ministeryo sa Ginoo. Nga naman kay kini nga trabaho ni na panagdugtong pakigrelasyon kitang tanan gamiton sa Ginoo ni katapusan adlaw. Hallelujah. Thank you Lord. Atong imayong atong kamot nito sa Ginoo. Kuti ako ugason mo. Ikaw ang akong gitinguhan, ipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Padagos pahawid ka nun sa Ginoo. Sa makausa puti ako ugason mo. Ayaw bulag sa Ginoo. Doon ay mga pagsulay. Nagana nga mga pagsulay, gamito na sa Ginoo para magkamantag ka, makaduol ka, magamit ka, mahimo kang ligon, mahimo kang gawaston, o mahimo kang malipayon, pinaagi, ihanak ng mga pagsulay. Mahimo kang ligon, o makanayag, pagkahong sa Diyos. Hallelujah. Sa ibang pag-isa sa ibang mga kamot karon, anak do'y magkang ang Diyos, mapaabot siyang gahong niya sa imong kinabuhi. Karon din yung oras sa, ingon ka na sa Diyos, dawatan gahong sa Diyos, dawatan ka na sa Diyos, pagkakabot niya ka niyo. Ingon mo, ani ako, kunti ako, kunti
maong sa Dios nga mga paglihok diha sa imong kinabuhi karon. Samtang gibayaw nimo imong kamot igsuon higala. Batia ang kakos sa Dios sa imong kinabuhi. Batia ang hawid sa Ginoo. Batia ang gahom nga kini mo kuyanat sa imong kinabuhi. Gikan sa imong kamot samtang iisa nimo imong kamot ipaabot sa Dios karon ang iyang milagro, ang iyang gahom diha sa imong kinabuhi. Salamat Lord na ikaw ni bisita karon sa matag usa. Ikaw ni bisita sa ilang matag usa ka mga kasingkasing. Ila kang ipasulod karon ingon nga Dios ug buhi nga gamahanan. Amahan nga langit nun, pasaylo aming tanan. Masalay po mi, makasasalang mi, masimpiat mi. Kay ni aming ibabaw ni ibabaw sa danlog ng kalibutan. Apan di ilami nga ikaw ang Dios. Nagsulti ka namo nga dili mi manuko sa pagduol nga kanimo sa trono sa imong presensya. Ang ibang mga katawhan karon nag-isa sa ilang mga kamot kay nag-act of surrender. Niila sila, gawa sila mahimo, wa mi mahimo kung wala imong tapang. Ingon nga imong alagad kay imong gitagaan sa otoridad karon. Gitagaan ko nimo sa gahom. Ginoo, akong i-release ini kurasa. Ang imong gahom nagikan sa langit. Gihatag nimo kanako nga otoridad. Ako ning i-release gikan sa bata, babaeng lalaki, ngadto sa labing hangtod ni kurasa. Lord, magsinati sila, makadawat sila sa pinasahing na kalipay, pinasahing na panalangin. Yang amang kanimo kabahan ka lagingkon. Spiritual blessing, financial blessing, material blessing, emotional blessing, mental blessing. Pinagabot ka kanimo sa ngalan ni Jesus. Receive. Dawata, dawata, dawata ang kahon sa Diyos. Dawata ang panalangin sa Diyos. Ginoo, salamat. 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 Salamat sa imong grasya. Salamat sa imong panahon. Salamat Ginoo nga nagapagayuha. Nagausap ka kanimo. Nagausap ka sa mong kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. Ingon nga imong alagad, ako ning pasilyuhan ni karon sa imong ngalan, sa imong gahom, sa imong walang espiritu. Lord, ang imong panalangin nga imong among na-receive ining oras. Mo ni naghatag karon og kainit. Mo ni nakapa-spark sa mong espiritu. Mo ni nakapa-spark sa mong kaugalingon. Amahan nga langit nun, wala kay pinalagpilahig, wala kay pinalabi. Ang imong panalangin karon mo sisig, mo presence Lord, mo surrounds Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overtake nato sa tanan ng mga tao. Kaniya karon din, muli sila magpayon, muli sila kawason, muli sila madaogon, muli sila kabalon ang imong gahom, balon ang imong panalangin. Ang tanan, iyang kapihin, maka-enjoy sa panalangin, shower of blessing. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Sogo ni mo nasang. Walay tao na magmasakiton diya sa lawas. O walay tao na magmasakiton sa espirituhan. Ang tanan Ginoo karon imo nagihayo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Hindi nga kabuntagon, siliyuhin tanan ng mga pagsimba, mga pagdaig o mga pagpasalamat. Iya kalamang kanimo sa ngalan ni Jesus.